Hindi. Mag-WhatsApp ka, te. Karang natay lechon. Ano sa magkuang-kuang mo na yan. Ayaw, God, alam mo thank ba? you sa grasya. Sa meron. Ang sining bataan eh. Katigri. Na. Oh, Iyay. Natagad. Ay, sa nanbagi. Itlog. Hipon. Hindi pa. Oh. Ay, natibig kayo mag-atong. Mag-atong. Oo. Ispot naman ni nako. Hindi na chat pa akong bana. Sa naulay ba Ay, na? nagiwan na. Naday. Kuha na. Kasi na. Nagukay yan. Okay ba? Masud ang kutsara. Ala. Daghan man dahil mga ingredients. Abi tabi. Arong ka ng 19 plus. Kita bi. Yay, kailangan ni. Ayaw, oy. Ayaw. Basta na, day. Alauna Ikaw na. na. Kukiri bela siya. Darna, true. Kokiri na di ka mamluto. Ludhan. Gabahan ka ngayon. Ay, gaba, ano, nag-ampo po eh. Tagaba. Mag-amo. Duwad-duwad ka niya. Maragdaghan naman kayo kong kamera ron. Ano ba? Naon na tayo kay, wala, gigutom na po. Ito mga problema, katawa lang ni nato kay, wala tayo mga kwarta, ginoo ko. Nagdumagi ka. Tigis sa grasya. Sagwa na may kwarta. Tawag yapon. Tawag yapon min.